bata, anak. Hari mo, tay. Dili para kasaksiyan na to. Dali yan. Hari mo, mga apo. Mga po ko na may nak, itima. Pagtali na ba? Di ko siya po. Bahala ka, Dray. Kamura. Di ba si matuluan ko anak niya? Sakit na ba na? Minahal, mga minahal, nagakatigom kita sa tubangan sa Dios aron sa pagsaksi o pagpasalamat o pagpanalangin sa ika-50 kakasumaran sa kausahan ni Ernesto o Flora sa balang matrimonyo. Ang talikala o pagigsaad sa kasal gihimo sa Dios sa pagmugna o ang atong Ginoong Kristo nagdayandayan nga paagis kinabuhi pinagis ang pagtambong ug unang milagro sa usa ka kasal sa Kana sa Galilea. Nagatimaan ka na alang kanato sa misteryo sa panagiusa tali kang Kristo ug siyang simbahan. Ug ang balaang kasulatan nagadasig nga kana ahayan pasilunggan sa taliwala sa tanang katawhan. Ang panagiusa sa bana o sa asawa sa kasing-kasing lawas ug gunahuna gituyo sa Dios alang sa ilang kalipay, alang sa pagtabang o paghupay kung ang matag usa anaa sa kaswagan o kaisdanan, o kung kabubuton sa Dios alang sa pagsanay o pagmatuto sa mga anak diha sa kahibalugugma sa Ginoo. Busa ang kaminyoon dili angayan pagasudlan sa walay may tambag o sa walay kabugaton, apan sa dakong pagtahod tinuyuan o sumala sa mga katuyuan nga tungod alang ini Tuluan gituton ko sa anak ba? Dios. Dining balaan nga panagiusa Uy, bukan ka na. nabugkos pamakinabuhi ni Ernesto ug Flora nga aniya Tulo karon na. aron mag-uho na masaad sa kasal. Daygunta ang makaagahom nga Dios. Mga higala kang Kristo, nagakatigom kita uban kang Ernesto ug Flora nga aniya karon dinhi aron pasalamatan ang Dios sa iyang pagpanalangin sa ilang kaminyoon o karon sa ilang pagbag-o o pakigsaad sa kasal. Magampo kita. Walay katapusang Dios magubuhat o magtitipig sa tanang kinabuhi, ang maghatag sa tanang grasya, tan-awa sa dakong kahinangop ang kalibutan imong gihimo, ug natungod og alang niini ang imong anak naghatag sa iyang kinabuhi ug ilabi na alang kag Ernesto ug Flora kinsa imong gihimo nga usa kaunod sa balaang kaminyoon. Tubag, amen. Padayon na ang paghatag kanila sa kaalam ug debosyon sa paghapsay sa ilang hiniusang kinabuhi nga ang usa alang sa lain mahimo nga kusog sa panahon sa panginahanglan, usa ka magtatambag panahon sa kalibo, usa ka kahupayan panahon sa kasub-anan o kasalo sa kalipay. Tubag, amen. Itugod ng ilang mga kabuton hiusa sa imong kabuton o ang ilang mga espiritu sa imong espiritu aron sila mulambo sa gugma o kalinaw uban kanimo o sa matag usa sa tang-adlaw silang hiniusang kinabuhi. Tubag, amen. Ihatag kanila ang grasya sa panahon nga magpasikitay sila sa usag usa ug moila ug moangkon sa ilang sayo ug magita sa kapasayloan niini gikan sa matag usa ug kanimo. Tubag, amen. Himoa ang ilang hiniusang kinabuhi katimaan ni Kristo nining makasala ug labahin-bahin nga kalibutan aron ang panagiusa makabuntog sa pagdinay-anay, ang pagpasaylo makaayo sa kasalanan ug ang kalipay makabuntog sa kawalay paglaom. Tubag, amen. Ihatag ang katumanan sa ilang mga pagbati aron sila magtan-aw sa uban ya sa gugma ug pagtagad. Tubag, amen. Itugot nga ang tanan nga minyo nga nakasaksi nining pagbag-o sa mapanumpa
makakaplag ang ilang mga kinabuhi na lig-on o ang ilang mga kamaunungon mapamatud-an tubag. Amen. Itugot nga ang mga talikala sa among pagkatawhanon di ng imong katawhan tanang mga anak hiusa sa sikaingon ug ang mga buhi ngadto sa mapatay mabag-o unta pinaagi sa imong grasya aron ang imong kaubuton matuman dinhi sa yuta sa malidto sa langit diin umahan uban sa iyong balaan na espiritu manang buhi nagahari sa hingpit nga kaysahan karon og sa kahangturan. Amen. Pinaot nga ang Dios nga mahan kinsa sa pagmugna mimando nga ang lalaki ug babayi mahimong usa ka unod mutipik kaninyo nga usa. Amen. Hinaot nga ang Dios nga anak kinsa miliandaya niini nga matang sa paagi sa kinabuhi pinaagi siyang unang milagro sa kasal sa Kana sa Galilea kanunay magauban kaninyo. Amen. Hinaot nga ang Dios nga balaan nga espiritu kinsa mihatag kaninyo sa kabuton aron mapadayon kamo sa inyong gugma o sa iyang pakigsaan sa usag-usa malig-on sa inyong talikala. Amen. Pag hinaot nga ang Dios nga Santissima Trinidad ang ginudlan sa tanan nga panahiusa manalangin kaninyo karon og sa kahangturan. Amen. Sama sa gitudlo sa tumanluwas nga si Jesucristo sa pagsalig mag-ampo kita. Atawiton ang amahan namo. Amahan namo kana sa langit pagdayon ang ngalan mo. Umabot ka namo ang imong gingharian, maluman ang pagbuot mo dinhi sa yuta ug sa langit. Hatagi kami tinapay sa matag adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo Ano ka na? sa nagpasala ka namo ug dili mo kami Dos kami. Tugyan sa hanay, minunuhaluwas sa kami sa kautan, kay imo ang gingharian, gahom himaya, karon o hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanil. magampo kita. O Ginoong Dios, labing gamhanan, amahan sa matag panimalay nga bato kanimo, walay pultahan nga masaladhan. Sulod sa mapanimalay ning imong nasod, pabalaan sa tanan sa kaputli, kaanyag ug gugma, o pinaagi sa imong anak nga natawo sa pasungan, ihuka ang makasing-kasing aron makabati sa bako sa walay mga panimalay o sa pagbangutan sa mga kabos, nga aron among wagtangon ang mga makahadlok o dili maayo nga pagkabuhat nga mga puloy-anan sa among taliwala o paghimo kangayan nga mga panimalay sa imong katawhan. Pinaagi kay Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Palabing gamhanan Dios nga among nagitong amahan kansang anak nga si Jesucristo ay imong kabahin sa usa ka tawhanong balay sa Nazaret. Ihatag sa tanang mga ginikanan ug mga anak ang imong panalangin kang matagbanay mahimong larawan sa balaang pamilya
o matag panimalay usa ka eskwelahan sa langit ng kahibalo o maayong pagpuyo. Pinaagi kay Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Umabot ka o Ginoo sa pagpaubos, nagaampo kami. Un akin balay sa imong kalinaw, sa imong gugma o kalipay, itugot na kabunda sa imong grasya o panalangin, manaas sa mga tao, nga naghimo sa ilang panimalay dinhi, nga sa ilang panag-ipon sa pagpuyo dinhi, diha sa kabasko, ining balay, hinimo sa makabot, sila mahimo nga imong pulianan mismo. Pinaagi kay Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Ang niya sa pagtindog. Tinaod kang Dios kinsa nagapapuyo kaninyo nga usa sa landong sa ato dining balaya, magahimo nini alang kaninyo nga usa ka pulianan sa balang gugma ug bulahang kalinaw. Amen. Tinaod kang Dios, manalangin sa inyong pagawas o pagsulod dinhi o sa grasya, magasagang o manalipod kaninyo gikan sa tanang kadautan. Amen. Tinaod kang Dios, mupalampos kaninyo sa tanang maayong mga paningkamot, o nga sa kaswagan o kaisdanan, sa kabasko o sa kasakit, motipig kaninyo ubos sa landong sa iyang mga pako. Amen. O ang panalangin sa labing kamahalang Diyos, ang Amahan, ang Anak, o ang Balaang Espiritu, panaa kaninyo o magapabilin kaninyo kanunay. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, maigsoon tapos na ang atong kapanalangin, lakaw na kamo sa paggugma o paglaga sa Ginoo. Salamat. Nay, Flora, congratulations. Nay, Listo, congrats.